Nakakita na ba kag anghel? Or gusto ka makakita og usa ka anghel? Unsa kahay atong mahimong reaksyon ug unsa pud kahay atong bation kung naay anghel nga magpakita nato? Dili ba ta mahadlok? Or malipay ta? Or makuyawan? Makulbaan? Unsa kay atong posible nga mga reaksyon? Unya, number 1, nga nagpakit-on sa kata sa anghel. Unsa kahay mensahe sa anghel diri kanato nga gikan sa Ginoo? Naa ba siya bad news? Naa ba siya good news? Muna nga itong ebanghelyo karon kinutlo ni Saint Luke chapter 1 verses 26 to 38. Si Mama Mary nagpakita kaniya si Angel Gabriel. Ang mensahe ni Angel Gabriel mao ang pagpahibaw nga siya magbuntis og usa ka bata. Giingnan siya sa anghel, paglipay ang Ginoo nag-uban og nagpanalangin kanimo pag-ayo. Kung ikay sultian ani, unsa kaha ang masud sa imong hunahuna? Siguro same ni Mama Mary nga daghan tag pangutana. Mangutana siguro ta nganong ako man. Pero kibalo mo si Mama Mary, bisan tuod sa kamisteryoso sa mga nahitabo, una wa siya mahadlo. Wala pud siya mag-uol, wala pud siya magpasigarbo. Bisan tuod og wala niya masabti ang mga gikan sa anghel, what she did, she reflected. She reflected on those words coming from the angel. Daghan siya mga pangutana. Kay wala gud siya kasabot apan iyang gidawat kining ihang misyon. Especially sa iyang pagpangutana nga ulay ako busa unsaon man pagkahimo ni ini. I am a virgin. How could this be? Nga manganak siya. But tungod sa gahom sa Espiritu Santo mauna nga magbuntis siya. Kay ang bata nga iyang ibuntis dili usa ka ordinaryong bata kundili ang anak sa Dios, ang manluluwas sa kalibutan, walay lain si Jesus Christ. Muna nga giingnan siya sa anghel kay walay dili mahimo sa Dios. Hinaot ka na nga mensahe nga walay dili mahimo sa Dios, ato nang isulod sa atong hunahuna og kasing-kasing kada adlaw na everything is possible with God. Tanang butang possible di ay. Ang ato manghuna-huna is tawhanon nga panghuna-huna. Hinaot ang ato ang response pud unya sama sa response ni Mama Mary nga moingon ta, sulugoon ako sa Ginoo, mahitaboon ta kanako ang imong gisulti.